Morning bay, nindot ang weather karon. Yeah, I can feel the sun. Blown out. So nindot kay weather karon, nindot ang sun. Problema kay kanang medyo hanginon siya, pero magawas ko karon kay I'm gonna help Laura sa yang work. Problema karon is ha. Rikos ng landong. So limpyo na kay ni bay. Wow, limpyo na kay na. Nakalagot good kay kani mga langga magsig tambay diri na mga iti ay magtambay sila diha, mangiti diha, ay daghang kay iti. Bago na ako maglimpyo ron ha, sunong adlaw Sabado ako pa ning hosan na ako sa balcony karon nya na akong gipadagan ang hose padung sa silong para anytime malimpyuhan ko din ang mga hinampakatay. Aon tani sa in the next few days ug mudaghan ba ni, pero piste magtambay nindot ta kay nailanggam pero di na ko kinahanglan ng tai. So medyo labad akong ulo karon kay kanang natugo gabi niya ko klarong kaon ba, and mo to ipagkapoy Miss Laura gikapoy sad wala sa siya magluto unsa. So tug bidit so tambukan og aping basta ko bungot balik ito akong bungot pisti tambukan na ginaw aping. Sige naglabas sa ko sa akong sleeping bag tari ako sa ning ipauga. Giyahak bay nagka-copy ko sa akong drive the other time nya nag-copy ko sa akong drive, nag-sync ko niya, dili di siya i-copy sa hard drive. Nalagyan mo sa memory card niya. Ako din may format akong memory card. Akong vlog gahapon o gahapon matingali na si Kwati. So, patiksit. Recovery sa takalali. Kanang, magisgot ko anang file handling. Kasagaran sa file handling, daghan yung kay kong files andam, ginahimo kay kanang kuan. Nag-shoot mo kong kasal. So, nagyo kay mga files backup. So every time maabot ko sa balay kanang mag-backup ko sa akong mga weddings nga kuan, ako ginasiguroon nga di gid siya mawala. So ang ginabuhat is gibutang na ko na siya usa ka hard drive nga kalimtan nang nako backup. Butang na ko sa akong computer, magbutang pa gyud usa sa usa ka hard drive. So tulo na ka copies, but in the later kung mag-edit na ko, i-delete na ko kung usa. So may tabo duha ra gyud na akong copy mabilin. Dapat tulo but duha ra gyud na ang usa nasa akong kuan catalog tanan sa mga files nako. Ang usa na adiri tanawa. So mo ni siya kung mga raw files ana na siya kadaghan na bay kani uban mga drives. So nagtuo mo nga kani mga drives kani mga 2 terabyte, mga 4 terabyte mga ana. So muna kong backup through the years. Dala na sa mga pictures mga unsa pa na diha. Pagin ang fully backup kini kay mga chichiburit yung mga extra kay nagkapuno-puno naman akong drive kana 4 terabyte na dako ay mo ka na. So muna ako mga hard drives nga backup. Muna akong working drives. Muna siya ang katong drives nga kung gisudlan mga drive ipang copy na ako then kung ma-empty na siya na ngari. Kung na siya sulod, na siya mga pula-pula. Nya kini siya muna mga rugged dala ko bigasa. Mo ni akong main drive karon na di tanan ako matrabaho og mga uban pass mga importante kay naman siya redundancy na siya backup ng usa ka drive. As of now mga di pa na siya full power. Ang akong kuan na is mga 50 terabytes or 60 ang usable na siya 10 extra mga 60 terabytes na tanan sudan na pero puno-puno na sad. So kinahanglan ako og more. So muna siya muna akong mga rig na pa yung mga ginagmay mga drives diha. Ako chichiburitchi lang pero addict yung kong file handling. Gahapon ta ko plano magawas nga sa balay. Kanang plano ko mag-video, mag-vlog, char unsa. Pero gikapoy mo gapon, wala ko sa balay mo kadto gapon. And nakoy lakaw karon kas kanang tabangan ako si Laura sa ihang stuff, mga 12 hapit na so magandam nako. Mura man tingi akong activities karon nga dawa. Nagdipti sa basura, nag-vacuum sa balay, and all basic things you do. Uy, sadan ko ni ablimutahan. So, hopefully productive akong day today. Wishing lang. Makasad na adlaw karon bay kay naghimo kog vlog for the last few days, like daily gud akong vlog. Yan ako isa ka vlog nga kanang taas kay ba. Nagstorya ako about kanang shocking sa drive kanang hard drive nga mo ukban ba niya man imong ibutang sa NAS. So nindot kitong discussion nako, maka-learn gid mo adto kung hilig kimog mga inana. Pero nitabo gahapon nagamit ko lang camera. Karon akong gi import ang mga files karon. Ang problema is
pag import na ako, import add ra ang drive. So nahog wala mabalhin sa akong sa akong computer ang files para sa memory card. Pag man akong import, nasud sa akong kuan, murag catalog, pero wala siya makopya. I-format din akong drive, vlog din ko ginabuntag. Ka-realize ko, shit, wala din ako masulod. So 2 days worth ang usa ka to, nindot ka itong tutorial. Ay, nasakitan ko kay taas to. 16 kabuk clips lang pero tag-as siya, then daghan kibog ma-learn na to. Anyway, karon wala mo kayo nahitabo karon. Wala sagi ko magdadaas camera. So tanaw lang tadig unsay ayo. Naglisod ko move on gamay pero padayon ta. So akong buhat karon is na ay mga kuan si Laura sa ilahang warehouse, sa ilahang kanang storage mga kuan kani. Pag na-stop ng recording. So muna yung mga kuan, mga hanger nga kanang ipamalit sa mga tindahan nga ri. Baka pinasimsinina. Pero di mo na magamit. So amo ning i-dispose. Ito na sa ilahang kuan. Sa amo ko niya gusto mo hanger? Kuan niyo nga ikaw. Sagol mo gud hinampak. Saong ka ni. Pastilan hangin, bay. Hangin kayo. Abot na si Laura kay naihayag sa silong. Tonton. Kumusta ang work? What a man gotta do? So, mauto. Abot na si Laura. Relax ko kadali. Tapos ako sa lida. Okay, kapoy. Hangin kayo. But, hangin lang siya. Ano kayo masulti Sa Japon ko kaya kung mga files na wala. 16 lang to siya pero daghan to siya unod. Ay, move on. Let's go.